pulos mga common kaayo ang mensahe karon. Una, sa unang pagbasa, si Jose miingon nga ang inyong daotang laraw nga rinako gihimo sa Ginoo nga hinungdan or okasyon sa pagluwas sa daghan. Nya diri sa ato sang ebanghelyo niingon sa dang Ginoo, ay mo kahadlok anang mupatay sa inyong lawas pero di makapatay sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mulaglag sa lawas ug kalag didto sa impierno. Nya iya ditang giingnan, labaw kay mogbili sa mga sayaw, pinangga kay mos Ginoo, pinangga kay mos akong amahan, kay bisan gani kanang mga buhok sa inyong ulo giihap gid na. Apil na nang wa nay buhok kayo, praning ako nipis-nipis na giihap sa diapones Ginoo. Ingon ana ka intimate, ingon ana ka suod, ingon ana ka loving ang Ginoo nato. Gilingi ay mong tupad na mustaman secured na ka. Kay daghan ra ba kay tarog mga insecurities, daghan tag mga kabalaka to the point nga mura na tag maratol ang uban mo na kanang sigihan akong hisgot, ma-stress, mag-depression, ang uban gani maghikog pa gyud kay wa nay paglaom, nalimot nga naay Ginoo nga nahigugma pag-ayo nato. Pero mao lagi nganong moabot man tas point nga maratol tag maayo, kay matod pa ni Hesus, nahadlok manggod ta sa makapatay sa atong lawas pero wa ta mahadlok sa makapatay sa atong kalag. Kasagaran nato lawas ra jud kahadlokan, mapatay hadlok tang masakit, hadlok tang masamad, kay basig mamatay ta. Kanara gyud. Kinsa ninyo dinhi ang di mahadlok mamatay ang lawas tas ang kamot. Maayo pwede na mong schedulean og patay. Di mo mahadlok makanser, dili. Di mo mahadlok ang inyong mga anak maligsan toron kamo mga minyo. Wa na kulbaan na. Di mo mahadlok inyong inahan kamong mga dili minyo masakit toron unya mamatay. Di mo balaka na. Okay ra ninyo ang inyong bana kamong mga asawa mamatay karong gabi kay ma-crash ang motor o mabangga ang gisakyan. Okay ra mo? Among mga bana okay ra mo nga mamatay ron inyong asawa? Ha? Nadugay na pader, dugay na. Tingali di kay ta mahadlok og ingnon ta di ka mahadlok nga mamatay imong lawas, atong lawas, pero timan nga kining atong lawas naa ni siya extension nga mga lawas. Kinsa man ang imong gimahal, anak, asawa, bana, ginikanan, di ka mahadlok mga matay na sila. Okay. Kinsay di mahadlok nga mamatay ang iyang mga mahal sa kinabuhi ta sa kamot. Awa na sa ato pa hadlok ka nga ang imong lawas mamatay, nakasintro ra gid ta sa lawas. Mao nay problema. Nya mao bitay ingon si Kristo kun mahigugma gay mo nako, kun mosunod gani mo nako, biyae ginang mama, papa, anak, bana, uban pa diha. Biyae na tanan hasta imong kaugalingon. Kita kusog magkita mingon, ako pa dir okay ra gyud kog mamatay ko ay lang nang akong anak kay sus batan-on pa in taon kayo na. Gasalig ka kay tiwasono na ka. Okay ra gyud ko pa dir mamatay ko ay lang nang akong apo kay pinangga kay anak ko. Taas pa kay nag-abuton kay sus putir bang brayta anak niya buutan pa gyud kayo. Unya day og maligsan ginagmotor matay na didi kam sugot. Mao na diha.
Og anha ta diha mawagtang sa passing. Mo na ingos Kristo, ang tinun-an di gina mulabaw sa magtutudlo. Kinsa may atong magtutudlo be? Kinsa man? Si Jesus. Unsa man, nabalaka ba siya siyang lawas? Wa, iyang maganing gihalad aron bitayon sa cross. Nya ang mahal nga birhen mo atong second teacher, next in rank to Jesus. Ang mahal nga birhen, mibabag ba sa dihang gipatay ang iyang anak? Wasad. Kay di na mo'y importantes mahal nga birhen ang lawas. Ang importantes mahal nga birhen ang atong kalag. Kanang iyang pagpakita diha sa Guadalupe, sa Lourdes, ay pananguban, Fatima, nga mo'y aturong hugupan, siging pahid anang atong mga kamot, kay gusto kitang maayo, basig nalimot nga dili ang kaayuhan sa lawas mo'y gustos mahal nga birhen. Nya adtor ba ta magpunsisok anang makaayos lawas? Mahimo na lang hinuon tang mga fanatics nga ang imahin sa Birhen nga milagroso, imahin sa Santo Niño nga milagroso, imahin ni Jesus nga milagroso, hala hikap yung maayo. Nya kadtong imahin nga way milagro, agian lang na nato. Wa nay bili. Nagkabuang nato. Kay ang lawas ra gyud, ang lawas ra gyud. Sige, lingi ay mong tupad. Nasugod karon magpakamatay na ta. Ang kanang wa mulingi, mga yawanon mo. Mao nay tentasyon sa yawa. Ang lawas maoy panalipdan, ang lawas maoy higugmaon, ang lawas maoy atimanon. Mao nay tentasyon sa yawa. Nganong daghan man kayrong premarital sex sa mga batan-on. Ngano man tungod kay ang lawas na ilang sentro. Karon lang, sorry mga batanon ha, nga nang graduate, daghan man jud ko gimisahan rong mga sana baccalaureate mas. Sus, ang mga pilok gipangsumpayan sa mga babae, mga batanon pa kay niha. Unya ang mga kuko gipangsumpayan, puro na gyud mga tagas og kuko, mura nag mga anananggal ang mga kuko, mura mga ungo. Niuso man aron kanang wa man nasuna, kamo mga tiwasonon dinhi wa nasuna. Kanang sumpay-sumpay ng kuko, nya lain-laing kolor, wa nasuna, hingukan pa manggi nato karon sumpayan na. Sumpayan, mo gasto gyud para pagsumpay kita perti na tong putol sa tong kuko. Nya kanang mga pilok nganong sumpayan manang mga pilok. Nay ubang pilok maing pagkasumpay nasay uban nangatangtang sang agi. Nga kung anong natangtang man to, sa baratuhon man kuto pader. Basta lang masumpayan, hala make up ang mga naong. Niya ako nakitaan kanang yung pasiksi gyud. Inig kanang kuan pasiksi. Na ako igi misahan nga sus siksiha gyud moray na nung kog nadaot akong utok no. Patay kalag na to anida. Ngano man lawas gyud, pakita yung lawas, pakita. Nahanglang ma-attract yun mo sa akong lawas, pero dili na attractive ang kalag. Galunang sa kahugawan ang kalag. Laksot kay naong ang kalag tungod sa mga sala, sa kalaway, sa kasuko, sa kahakog, sa pagkabakakon, sa pagkamasinahon. Laksot na kaignaong atong kalag, muragisan la, nangawa na ang ilong, nangawa na ang nangasulikat na ang mata, nangaputol ng tudlo, kay gisan la tungod sa mga sala. Katapusang lingi sa imong tupad, ning nakumusta imong kalag, guwapo pa, guwapa pa. Pero tinanandaghanag kadaot imong kalag. Una kani sila si St. Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, kani sila si San Buenaventura ug uban pang mga santos nagpakita nga ang ilang lawas gigamit gyud alang sa pagpalambo sa atong pagtuo. Kana bang the imitation of Jesus? The imitation of Jesus. Unsa may itong i-imitate ni Jesus? Matod pa ni Jesus, imitate me,
For I am gentle and humble of heart. Gentle and humble of heart. Ug mao ni ang hinungdan nganong si Mama Mary, grabe kayo ang iyang purity tungod sa iya sang profound humility. Kana bang mudawat kita sa tinuod ba o kamatuoran nga dili gid kita maoy nagbuhi nato, dili kita maoy tag-iya niining tanan nga nias kalibutan. Bitan na dinhi nga sige jud kog encourage ninyo nga pamalit mog slots ngano man aron mapakita nato nga kini diayng ato dinhing gikuptan karong mga bahandi, kwarta, mga unsa pa na diha, alang ni sa simbahan, dili ni alang sa tong kaugalingon. Nya kon mopalit mo din higslat sa atong simbahan, pinaagi nako isip sa inyong parish priest, ako sa nang gamiton para gyud sa atong simbahan, alang sa kaalambuan sa simbahan o sa katawhan. Muna karon nag-anam nagka-improve ang ato dinhing parokya, nya dili lang ang atong parokya atong gitabangan, daghang mga parokya, mga communities nga atong gipangtabangan og mga individuals nga dili na dinhi sakop sa atong parokya, kay kamosang na nagtabang dili man sa territorial parishioners lang, apil man ang daghan kay mga parishioners sa tibuok kalibutan. So atong pasalamatan ni silang tanan, atong pakpakan ning atong mga parishioners. Salamat kayo ha. Kani ba koneksyon sa kalag, koneksyon sa gugma, koneksyon sa espiritu, dili na nilawas. Kay wa may mga tao nga atong nakita nga nakakita sa kong lawas adin hinon sa online, makakita sa TV, pero dili gyud kapahimo sa lawas nga ingon nga makuyog-kuyog ginana. Nabitay mga gara kay nato dinhi mga parishioners. Unsa may ilang gara-gara siya, kamo sige mo paningkamot kita padersiano, pa-picture pa mong padersiano, kagubot pa mong pa-picture, kami gay dito San Vicente padersiano pa among suguon pag-picture namo. Pader picture mi, ako sa tay picture video mi pader, video sa ko. Sige pagsalig mo ana. To mo kabintaha mo, war ba kay mo palit og slot nga bantay mo diha. Sige lang mo pay mo, so mo palit-palit og slot. Pero pasalamatan ninyong namalit og slots ha. As of yesterday, ni-increase na gyud ang atong slots. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot na og 33,183 ka slots. Pakpak. Nag-anam nagkajutay ra ba? 42,870 na lang ang slots nga nahibilin. Palita gini natog maayo. Haron dali ning mahalin. Unya sa ako sang 4-slot challenge, kaning tag 2,000 challenge kay upat man ka 500. Ang halin naman ang niapil na sad sa challenge as of yesterday niabot na og 247 ka 4 slots challenge. Pakpak yapon. Kani sila wa gini nagmahal silang kaugalingon. Nay nag-message nako, ako naman tingin ni nasulti ninyo no nga kuan siya stroke, wa siya kalakaw, di siya kalakaw nya. Sige lang yapon siya palit. Ngutan na pa tagpila ganitong 4-slot challenge pa der, nako tag 2,000 mo palit niya ako. Maghuna-huna ako ba naglubog kas banig, maghuna-huna pa kang mo palit. Hapit na tingali ka maimpas, maghuna-huna pa kang mo palit og slot para aning atong simbahan. Ang makahimo ra gyud ani kadtorang mga tao nga limpyo og kalag, kadtong mga tao nga himsog og kalag. Kana bang wa kayo mabalaka sa lawas. Nasa ko'y nailhan nga suod kay nako, dato kay ni siya, pero 40 ka generous. Sa dihang few days or few weeks more to go na lang siya tungod sa kaning pancreatic cancer. Gitagalan na lang siya few weeks to go. Naa siya'y amiga nga nagka-problema og financial, iyang gihatagan og 500,000
gipa-terminate niya ang iyang time deposit aron lang ihatag sa lagsik ug lawas nga nagkinahanglag kwarta nya siya nga himatyo na mo'y nihatag. Kamo na confine mo sa ICU, hapit na mo mamatay, kahuna-huna pa mong panghatag. So mga naong nato ambot lang ang makahimo ra gid ani kadto yung himsog og kalag sama ni Hesus nagbitay na sa cross, nakahatag pagyog pasaylo sa tulisan ug misaad pagyod, today you will be with me in paradise. Makahatag pa ka og assurance nga you will be with me in paradise, aning tulisan nga dako nga mo'y hinungdan nganong nalansang kas cross. Di na pero kay himsog magkalag si Kristo, nakahatag pagin siya. Gani bisag patay na si Kristo, ang iyang lawas patay na, sa dihang giduslak og bangkaw ang iyang kilid, mihatag pagin siya sa 7 sacraments. Sige, lingia ang imong tupad aron mahuman na ta ing na appeal na tas 4 slot challenge ha. Maoro din ay ending. Sige na, nindog na ta.